Pilia gihapon ang mahimong tarong, pilia gihapon ang mahimong matinud-anon, ug pilia gihapon ang musalig og mahimong kasaligan. Hay mga bay, sa lisod sa kinabuhi napadiay gihapon ang salig nga dili mapalit og kwarta. Mao ni akong nasinati mga bay sa gihatag ni Ma'am Christine sa akoa. Bay, kabalo man tanong nga dili lalim ang panahon karon. Daghan kayog nahadlok, daghan kayog walay salig, labi na sa online business mga bay. Daghan na kayo ang nadagma, na disappoint ug mga nailad mga bay. Pero kahibaw ba mo mga bay nga usahay nagiapoy mga tawo nga mopakita nga ang trust buhi pa. Kay karon bay nasinati jud na nako sa ako ang usa ka buyer si Ma'am Christine. Sa tinuod lang ako na mismo ang nisulti niya. Ma'am, ayo lang sa pag down payment kay base na pa kay gamitan nga importante sa imuhang kwarta. Kay kabalo ko nga kabalo sad mo sa sitwasyon karon mga bay. Dili sayon mangita og kwarta, dili sayon magnegosyo, ug dili sad sayon ang musalig. Pero kabalo ka unsay nahitabo mga bay. Natingala na lang ko mga bay nga na ako nadawat nga message while naggaon ko atong time ni chat si ma'am. Sir, nakasend na kog down payment ug i-attach niya ang screenshot. Grabe kayo bay, wa jud ko nagtuo. Napahunong gyud kog kaon na to bay kay dili lang basta down payment iyang gisend mga bay, perting dako ang kantidad kwartaha. Dili lang kay ang down payment iyang gisend mga bay. Nag-add pa gid siya og extra para sa shipping fee. Didto nako na feel nga dili tanan tawo parehas gyud mga bay. Kay naa di ay gihapoy mga buyer nga motuo, mosalig ug mo take risk bisan wala pa sila nadawat pero kabalo kaon sa among gibuhat gitan-aw namo ang sobra ug among giingnan among kaugalingon dili ni atoa, dili ni amoa, sobra ra kaayo ni. Kay para sa amoa, ang negosyo dili dapat panglamang og tao, dili dapat pangpangilad, dili dapat mag-take og advantage mga bay. Busa mga bay, amo jud giuli ang sobra ni ma'am. Kay ang among prinsipyo simple ra kaayo. Kung gusto ka saligan, kinahanglan tarong pud ka nga pagka-seller. Sa kalibutan nga puno og doubt, ang trust dili na basta-basta mahatag. Pero kung naay mohatag nimo ana, ang pingi gid na mga bay, ang pingan gid na kay dili na lang na kwarta, pagsalig na ang gihatag sa imuha. Ug sa tanang sellers nga nagtan-aw karon, ayaw ninyo usiki ang salig sa inyong customer. Kay usara ka sayop, pwede na mawala tanan. Ug sa mga buyers pod, sama ni Ma'am Christine, salamat kaayo sa inyong pagtuo. Sa mga small entrepreneurs, sama nako. Kay tungod ninyo, nagpadayon ko. Nagpadayon mi bisan lisod. Nagpadayon mi bisan na doubts. Nagpadayon mi kay naa mo isalig nga gihatag sa amo. Para kang Ma'am Christine, dako kayo migpasalamat. Dili lang sa imong order, kun dili sa imuhang pagsalig nga gihatag kanamo. Kay dili man gud tanan tao ingon ana kabuutan. Busa karon mga bay. Usa ra gyud ang akong maingon sa panahon sa krisis, sa panahon sa kakulang ug sa panahon nga daghan ang nagduda. Pilia gyapon ang mahimong tarong, pilia gyapon ang mahimong matinud-anon, pilia gyapon ang mosalig ug mahimong kasaligan. Kay the end of the day, ang negosyo dili lang about sa profit, about gyud na siya sa trust mga bay. Timan-inin ninyo mga bay nga ang kwarta mabalik ra pero ang pagsalig kung mawala na lisod kayo na ibalik mga bay. Busa saligi imong kaugalingon bay.